Maayong hapon mga higala. Balik na sa atong programa. Dili ta magdugay nyo nag-ingon akong ba sahon diri, nag-ingon diri sa title. An overflowing fountain. Atong ablihan atong mga Biblia diri sa 2 Timothy chapter 1 verse 9. So sunod lang no. Nag-ingon diri akong basahon. Giluwas kita niya o gipili aron mahimong katawhan niya. Dili tungod sa atong nabuhat kundi tungod sa iyang kaugalingong tuyo o grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya diha kang Kristo Jesus sukad pa sa sinugdanan. No? Unsa ganito mga igsoon, mga higala? Giluwas kita niya o gipili aron mahimong katawhan niya dili sa maayo natong mga buhat. Gipili ta sa Dios para sa iyang kahimayaan. Kita wala ta nagpili sa Ginoo kundi ang Ginoo may nagpili nato para mahimo kita mga kanakan sa Ginoo. Gihatag niya ang grasya walay bayad. Ang kaluwasan sa matag usa ka tawo walay bayad. Naa na siya. Giduphan ta ni Kristo dito sa cross tungod alang kanimo kanako. Walay bayad. Libre gasa na siya. Pag kita sad kinahanglan aduna putoy buhaton sa atong kinabuhi. Kay gusto man ta maluwas no, nanan kaluwasan pero mugot o prasista diha sa Ginoo. No? Nagim siya dinhi dili sa maayong mga binuhatan. So dili maayo tag mga buhat, naluwas ta, dili. Kun dili pagbot sa Ginoo nga gipili ka ug ako para sa kahimayaan sa Dios. Gipili kita sa Ginoo para sa iyang kaugalingon. Wala, dili kita ang nagpili sa Ginoo kundi ang Dios mo nagpili nato. Amen. So nigon siya diri. Unsay promise sa Ginoo? Efeso chapter 1 verse 4. Gipili aron mahimong balaan ug walay sala sa iyang atubangan. Gitakda ng daan nga himuon niya kitang iyang katawhan o mga anak pinaagi ni Kristo Jesus. Gusto sa Ginoo. Sugo sa Dios nga mudayeg ta niya. Ang atong kaluwasan, giluwas ta sa Ginoo para dai mudayeg ta sa Ginoo. Para mahimo ta iyang katawhan. Para sa iyang kaugalingon. No? O kini ding atong pagdayeg sa Dios sugo ni sa Ginoo. Kini atong pagdayeg sa Ginoo ba sugo ni niya. No? Asa na to mabasa atong paaprubahan, no? Atong paaprubahan diri sa Psalms 115 verse 1 to 6. Akong basahon, sunod lang ha. Dayga ang Dios diha sa iyang templo. Dayga ang iyang pagkagamhanan diha sa langit. Dayga siya tungod sa gamhanang mga butang nga iyang gihimo. Dayga siya nga magkagagahom sa tanan. Dayga siya pinagi sa mga tumpita. Dayga siya dinuyugan sa mga alpa ug sa mga lera. Dayga siya uban sa mga tambor ug panagsayaw. Dayga siya dinuyugan sa mga alpa ug sa mga plauta. Dayga siya uban sa mga piyang-piyang sa masaba nga mga piyang-piyang. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga binuhat. Dayga ang Ginoo. Amen. Susugo ni sa Ginoo di ay nga magdayeg ta siya ha. Sugo ni sa Dios nga magdayeg ta sa Ginoo. No? Mo na nga mupakpak ta, musayaw ta, gamito na tutong dila sa pagkanta. No? Kay sugo ni sa Ginoo nga ato siyang sayawan sa pagdayeg ngadto niya. Practice lang kita dinis kalibutan. Kay dito sa langit wala nay hunong na to. Unsay giingon diha? Di tang unang pasalamat dinis kalibutan, nagpractice lang gyud ta. Nagpractice lang kita ning kalibutan na.
magdayeg sa Dios, magdayeg diha sa iya ha. Practice lang yun ni. Amen. Sugo ni sa Ginoo nga ato siyang sayawan, ato siyang daygon, no? Ang Dios na to nga dili makita, atong sayawan, pakpakan, no? Para siya malipay sa atong kinabuhi. Amen. Efeso chapter 1 verse 4. Efeso chapter 1 verse 11 to 14. Nag-ingon sa diri. Ang tanang butang gibuhat sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios. Ug diha kang Kristo gipili kami sa Dios aron mahimong iyang katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Amen. So sige ingon, ang tanang butang dining kalibutan na wala dining kalibutan na nga dili gikan sa Ginoo. Ang tanan gikan sa Dios. Ang tanang butang gikan sa Dios. Sumala siyang laraw, no? Pero dili ba magplano ang kinugdautan na iyan na ni sa kaaway, no? Tanang butang gamiton sa maayo ang tanang butang. Pero ang butang gani gamiton sa dili maayo, dili na pang Ginoo. Wala na kay dili man magplano ang kinugdautan. Amen. So kanang na kay butang dira gamita sa maayo, ayaw gamita sa dautan, no? 12 ug maoy pagbuot sa Dios nga kami nga maoy unang nagsalig kang Kristo magdaig sa iyang himaya. Na mga apostoles sa anang panahon, mga Kristohanon, sila nisuon lang ng pudta, nisunod pudta. Adunay sugo. 13. Ug mausab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. Bituo kamo kang Kristo, busa gipatikan kamo sa Dios pinagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad. Timaan nga kamo iya na. Anhita no, anhita kay kasagaran na ni wala gyud kasabot na ani. Anino? Si Juan Bautista magbautismo, si Juan magbautismo sa paghinulso lang to. Ano, paghinulso, repent no. O paghinulso lang to, bautismo. Pero ang Ginoo mo bautismo sa Espiritu Santo. Timaan, gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kanyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaan, no? So, busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kanyo sa Espiritu Santo, no? Gitawag sa ingon nga adunay prueba. Adunay prueba nga iyang gisaan. Timaan nga kamo iya na. Kinahanglan imo ng pangayoon sa Ginoo heavenly language. Heavenly language. Siya karabana handa yaraba sikaraba handa yarara. Ore bakhanda yaraba sikaraba handa yaraba sikarara. Ore bakhanda yaraba sikaraba handa yarara. Ore bakhanda yaraba sikarara. Kay ngano dito sa langit dili tamag magbinisaya. Adunay heavenly language. Maunay gi timaan na tinguhaa gina. Tinguhaa unsay giingon sa pulong sa Ginoo kung nakulangan ka pangayoa sa Ginoo kay hatag na siya sa imuha, no? Pagtinguha sa mga hiyas nga nakulangan ka niini. Nakulangan ka pangayoa sa Ginoo, no? Pangayoa sa Ginoo. Nya unsay Ginoo unsay giingon nga iyang gisaad timaan nga kamo iyan na, no? Glory to God. Gatawag sa ingon nga heavenly language. Kinahanglan adapon jud na, kinahanglan nga dawaton jud na, kinahanglan nga naagi ka ni ana, no? Timaan nga kamo iyan na. Amen. At least makasabot ta. 14. Ang Espiritu mao ang pasalig nga madawat gayud nato ang gisaad sa Dios. Hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan. Dayon ta ang iyang himaya. Ano? Unsa gani timaan? Patik na no, gipatikan kamo sa Dios. Mao ang pinagi sa paghatag sa Espiritu Santo. Gitawag sa ingon ba nga gipatikan kita. No kinalan kabalo ka nga heavenly language. Tinguhaa. No pag tinguha.
no pagtinguha nakulangan ka tinguha pangayo sa Ginoo makabalo ka niini no mao ka na ipatik kadito lagi sa langit dili lagi ta magbinisaya amen so mao nay saad asa nato mabasa sa Efeso chapter 1 verse 13 no timaan nga kamo iyan na gipatikan sumuna siya no kay kang Juan Bautista pag hinulso lang to motoy na bautismo ari kang Jesus Christ patikan ta iyang gisaad na maong Espiritu Santo mao na siya nga kinahanglan nga adunay speaking in tongue ayo pagsupak nga naman kay kini siya mao ni timaan nga iyan na ta sa Ginoo amen amen sunod unsa giingon dire Efeso 2:11 Ephesians 2 verse 11 hinumdumi nga kaniadto kamong mga dili Hudyo makasasala nga matud pa sa mga Hudyo dili tinuli kay sila god nga mga Hudyo nag-ingon man nga sila tinuli nga sato pa gituli sa tao unsa giingon unsa gani giingon sa Efeso chapter 2 verse 11 hinumdumi nga kaniadto kamong mga dili Hudyo makasasala so kaniadto ang mga Hudyo ug ang mga dili Hudyo dili gina magsulti-sulti sa Marianhon ka dili na sila magsulti-sulti pero pag abot ni Jesus Christ mo nang gitawag sa ingon mo nang naanay giitawag so love your enemy no nagitawag sa ingon nga makasulti na ta sama na tong babae nga taga Samarianhon ya ningon nang kuan nga katong dito nag-abot sila sa kuano sa Atabay no sa balon nag-abot sila dito ngayon paimnara ko na ng imong sa man tubiga tubig sa kay nabuhi mo to nga nang invite siya nang invite siya o dali ra mo na ni siguro siya ang Mesiyas ana sa so dili magkasundo sa una kay nang itawag sa ingon nga basta dili tinuli o kamo kay makasala mo kay dili mo tinuli kanina tinuli sa tao no so karon matinuli sa dili kung mudawat kang Jesus Christ luwas jud ka ano man gikuanan sa nadia sa kang Abraham si Abraham gitawag sa Ginoo wala pa bito siya tulia o natuli to siya kay kauban siya sa iyang anak si Ismail 13 na edad ni Ismail dungan sila tuli ana no pagtawag kang Abraham wa pa siya natuli so giluwas na siya sa Ginoo so diri sila nagbasi mo na nga matuli man ka sa tinawhanon or dili ka tinuli sa tinawhanon ay tawag sa ingon nga kung modawat ka ni Jesus Christ nga imong Savior imong Ginoo imong King luwas jud ka no kay diha man nagibasi okay amen ba so nagyon sa dire sa 12 kanadto na himulag kamo kang Kristo kay mga langyaw man kamo ug dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios wala kamoy bahin sa mga kasabutan nga gipasikad sa mga anak sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan nagkinabuhi kamo ining kalibutan nga walay paglaom ug walay Dios so ingana no unsa gid kata sa una magkinabuhi daw ta nga walay Dios walay paglaom no walay Dios walay paglaom sa unang panahon mga langyaw kita wala tay labot sa dili ba ta kuan sa Ginoo dili ba ta nga mga wala ba ta dili ba ta mga piniling katawhan sa una gitawag sa ingon nga ang mga Hudyo ra mga Israelites ra mga Israelinhon no pero karon salamat kay Ginoo nga gipanagtawag kita no gipili na kita ang Dios ang nagpili nato apan karon nahiusa na kamo kang Kristo kay si Kristo gayud mao ang atong pakigdait gihimo niya ang mga Hudyo og ang mga dili Hudyo nga usa na lamang kakatawhan piniagi siyang kamatayon giguba
niya ang paril sa panagbingkil nga nagulang kanila. Okay? Amen ba? So, unsa giingon? Unsa giingon dire? Diri sa 14, kay si Kristo gayud mao ang atong pakigdait. Gihimo niya ang mga Hudiyo o ang mga dili Hudiyo nga usa lamang. Amen. Kaway-kaway naman dyan. Usa na lamang kakatawhan. No? Sa espirituhanong bahin, Israelites kita, mga sa espirituhanong bahin. Nadugtong ta dito nila. Pinaagi sa iyang kamatayon. Giguba niya ang paril sa panagbingkil nga nagulang kanila. So, nahiusa na kita, usa na lamang. Mga Hudiyo o mga Israelites, o mga Israelinhon o dili Israelinhon, managsama na lang. Amen. So, pabor no? Pabor gihatag si Ginoo kanato. Pinaagi sa iyahang kamatayon. Gitubos ta si Ginoo. Unsa gyud giguba ang paril. So, ang pader ba nga nakaulang, no? Nakaulang sa panagbingkil. Tawag sa iyong sala ni, no? So, giguba. Gibungkag sa Ginoo. Pinagi sa iyahang kamatayon. So, ang tanan makasulod na. Kakuan ka na itong hinamdom mo na itong giguba o gitabas ang templo kada tong kurtina gikan sa babaw nga ripadung sa ubos nagisi. Open ba na open. So, buti pasabot na to, wala na yung nakahadlang. No? Wala na yung nakaulang. Tanan, makaduol na kang Kristo. No? Ang tanan, gi-invite nga moduol kang Kristo. No? Anytime, sang pitas Ginoo, mutubagit siya. Amen. Giguba niya ang paril sa panagbingkil. No? Nga mao'y nakaulang kanila. Mao'y nakaulang kanila. So, wala na. So, si Kristo nang nagharis itong kinabuhi. Romans 8 verse 38. Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanako kanato gikan sa iyang gagma. Bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o ang mga langitnong pamunuan o mga gahom o ang mga butang karon o ang umaabot nga kapanahonan. Walay makapahimulag kanato, no? Walay makapahimulag kanato. Gawas lang kung ikaw mo desisyon nga mo talikod ka sa Ginoo, mo biya ka sa pag-alagad, backslide ka ba? Nga mo desisyon ka, nga dili na ka mo sunod sa Ginoo. Ikaw mismo maoy ni desisyon. Bisan og kalisod, dili na maoy makaulang nato nga mo stop ta sa pag-alagad niya. Mo stop ta sa pag-alagad sa Ginoo. Ikaw ang nagadesisyon nga ikaw mo bulag o pangalagad sa Ginoo. Mao nga nay daghang di backslide. Ay dili sila kagwanta sa mga kalibutan, magtan-aw sila kanindot taman ana. Labi na ka ng sayo-sayo sa pig-ok nga lugar. Hinana no. Mga kangit-ngitan. Nana. So, di sila kapugong. Labi na sa giingon diha sa pulong sa Ginoo nga ayaw tan-awa ang vino nga nagapula nga haut kay kung muinom ka niya na daw sabitin nga mulikos kanimo. Daghan na kay nga matay no, nga maigo ang ilang atay sa ilimnon. No, mudako ang tiyan. Ana siya nga muhubag ang atay. Liver flow na sita mo na. Mag-agos ba ang atay ba? Kay ning flow siya, ning hubag siya. Tungod kay naluto sa ilimnon. Tungod ang mga tinae na nadunot na kay siging inom. O wari ya pagkatagaman. Ano? So, muna ingon nga ayaw tan-awa ang bino nga haut nga nagapula.
mo daw sama sa bitin nga udto-udto. Mulikos kanimo. So ang pulong sa Dios nag-warning, no. So mo na nga careful. Ingon siya verse 39. Bisan ang kapalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa nga mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Wala daw makapahimulag gawas nun kung imong desisyon nga mubulag ang pangalagad sa Ginoo. Kung mubulag ang pangalagad sa Ginoo, puy daw warning, manubag jud ka sa Ginoo na, no? Ayaw hulata, ayaw hulata. 2 Corinthians 5:17, 18 tungod 20. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na og ang bag-o miabot na. Gibuhat sa Dios kining tanan og gisugo usab ang mga gibuhat sa Dios kining tanan og siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo og gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Okay. So kitang giuna sa Dios. Kitang giuna sa Dios. Naatay buluhaton. Naatay buhaton para pagkabig nila. Mobita na nga unsaon nato. Unsay ingon na mulakaw man jud. Sangyaw na unsaon pagkabig nila kun dili ka mulakaw. No, unsaon pagkabig nila? Nara sa sud sa panulay. So wala pod ka makatuman sa pulong sa Ginoo nga. Unsay giingon diri? Pagpasiguli. Kitay gitigaan og otoridad sa Dios. Aron sila pod mapasiguli ang ilang relasyon ngadto sa Ginoo. Muna ang kining uban nga wala makasabot mingon nanguani sila nangumbinsi. No. Sugo na sa Ginoo nga naman init lagi imperno. Init ang imperno, no. So mo na siya mukabig sa tag mga katawhan. Nga naman sugo na sa Ginoo aron mapasiguli ang ilang relasyon ngadto siya, ha. Ayo pakadak imong relihiyon kay kanang relihiyon di man na makaluwas. Ang relasyon nimo sa Ginoo pakadak Kumusta man imong relasyon sa Ginoo? No? Paduol gid sa Ginoo. Bisan pa mga naa sa duol, pakisandurot pagyud. Ana sa 19. Moy among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo nagpasiguli sa tanang tao. O tanang tao no, mulakaw gyud ang unang nangaluwas. Questionable kayo kanang unang nangaluwas. Kung dili mo lakaw, dili mo sangyaw. Kanang na sa sud sa panimalay, ipakita lang. Ang masunod na sila. Pakita nga si Kristo imong Ginoo. Makita si Kristo sa imong Ginoo. Kay dili pa pod makita si Kristo sa Ginoo sa imong kinabuhi, kana sa sud sa imong panimalay. Wala pa po'y kausaban na. Pero kana sila nangausab na, nakita na ka si Kristo sa imong kinabuhi. Si Kristo na nakita nila sa imong kinabuhi. No? If I change, everything changes. Ano siya? So, dayon diri siya sa 19. Moy among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo nagpasiguli sa tanang tao ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Dios wala mag-isip sa ilang mga sala. Di ba nindot kayo wala nag-isip kung ino sa atong mga sala. O gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Kita gimensahe antas Ginoo naay mensahe nga atong ihatag ngadto sila, ha, aron madapod sila ngadto sa Ginoo, mapaduol sab sila ngadto sa Ginoo. Manang adunay process. Anya no. Ang importante lang nga musugot jud ka sa pulong sa Dios. Busa, yung 20, busa ani kami gipadala ni Kristo og samara nga ang Dios gayud ang nangaliupo kaninyo pinaagi kanamo sa ngalan ni Kristo. Naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. So mo na nga adunay pagpanlakaw makalakan sa Ginoo, mohangyo nga ang Ginoo gugma, ang Ginoo maayo, ang Ginoo gamhanan, ang Ginoo milagroso. So ingo ana no. So mao na siya ang Ginoo
maayo sa tanang kinabuhi, maayo sa atong mga kinabuhi. Nagitawag sa ingon ba nga gipadala ta ngadto nila para nga sa mga kita ngadto sa ila sa mga si Kristo nga liyupo nila. Mo bitan nang naay mga kaanakan sa Ginoo, mga nag-alagad sa Dios na mahinangop kita nga naa sila nganuman kay gipili lagi ka sa Ginoo. Dili jud ka hunungan sa Ginoo. Ug mutuktok sa imong panimalay. Ang Ginoo gugma. No? Ang Ginoo gugma. Maghisgot ta na sa unahan kung nganong adunay mahimong ma-questionable ang kinabuhi. Ato nang tubagon niya. 21. Walay sala si Kristo apan gipaka makasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahius sa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. So inana day no? Si Kristo walay sala unya gihimo siyang sad-an. Ha? Aron sa atong pagkahius sa kaniya para mahius ta sa Ginoo. Iyaha nga kababuton nga mahimo pud ta nga matarong atubangan sa Ginoo. So ana no, makaambit kita. Galatians chapter 3 verse 26. Pinaagi sa pagtuo kamong tanan na himong mga anak sa Dios sa pagkabig hiusa ninyo kang Kristo Jesus. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo. Busa nakaambit kamo sa kinaya ni Kristo. Mo, amen. So muna ang atong kinaiya, 9 fruitful of the Holy Spirit no. Muna nga sa atong kinabuhi na ana siya. No, makita si Kristo sa atong kinabuhi. Kinaiya ni Kristo ba makita sa atong kinabuhi. Dili na atong kaugalingon. Okay, ang daan nga mga butang, daan natong kuan na hukas naman to. Nawala naman to. Ato na maghukas. Bago naman tang binuhat sa Ginoo. Diri sa 29. Kon kamo iya na ni Kristo, mga kaliwat kamo ni Abraham o madawat ninyo ang gisaad sa Dios. So unsay atong madawat? Ang gisaad sa Dios. Unsay may gisaad sa Ginoo? Unsay gisaad sa Ginoo?